Aron batukan ang nagsakang mga kaso sa online sexual exploitation sa mga kabataan, DepEd Lapu-Lapu City mipasiog dia og Facebook kumustahan uban ang mga tinunan o ang ilang mga ginikanan. Si Luan Mirondina sa report. Kini ang FB Live kamustahan sa Babag Elementary School ni adtong milabang Miyerkules. Miabot kini og 401 views bisan kun anaa pa lang sa ikaduhang cycle. Matud nila ni Julie Quizon Kabahog og Jamaila Umali, Youth Formation Coordinator sa DepEd Division of Lapu-Lapu City, kay social media ang sagad nga giatubang sa kabataan. Ilabi na sa pagpatuman sa stay-at-home protocol, kini usab ang paagi nga makapaduol sila sa ilang mga tinunan ug masayran ang ilang kahimtang uban ang ilang mga ginikanan. Dili ikalimod nga apektado ang mental health sa kadaghanan nunut ning nasinating pandemya ug kun kini mapasagdan, delikadong mabutang sa kalautan ilabi na ang mga kabataan. Our goal is really to touch base our students, no, to let them know that even though nag-quarantine ta, nag-GCQ, nag-ECQ, the parents, the school is there, the teachers are there. Sa unang cycle sa FB Live kamustahan, gituki nila ang mga health protocols nga kinahanglang subayon aron malikay nga matakbuyan sa COVID-19. Apan sa ikaduhang cycle, lakip na sa ilang gituki ang online sexual exploitation. We will include the OSIC prevention materials or information dissemination to our parents so that they will know the dangers of OSEC, especially in the new normals. We also teach our learners on how they react and to report if makita sila mga signs sa OSEC sa ilahang silingan or sa ilahang classmates or anyone sa ilahang community. Sa nahaunang interview sa RTV Balitang Bisdak sa Field Office Director sa International Justice Mission, Attorney Lucille Dihito, gibutyag niya nga grabe ang pagsaka sa gidaghanon sa online sexual exploitation sa mga kabataan, partikular na sa live streaming. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.